bata guys. Narang school o, narang school. So ang mga nanay naami dire sa luyo sa school aron di mi maka-disturbo sa mga bata. Kay og magkit-an mi sa mong gibantayan, magsikaw-gawas. So dire na lang mi sa luyo. So naa dito ang mga kauban tapos sila dayon gutom man kaayo og magsigulat 3 hours maggulat mi dire. Lungag na lang gisagi. Kaya usog. So, okay kay guys, di ba? Mag-thank you yung mga Iris ha, yabe ng business. Maglungag mig saging. Kaning mga inahan dire nga maghulat sa ilang mga anak maglungag mig saging. Unsay ngalan na ning grupo ha, geng? Ay, Purple Team. Ang leader sa Purple Team to nagkarang-karang to layo oh. Ipaningot og tagag saging kanina kay Yelo. Da presidente sa Purple Team mao pay pag-abot diri mi siya ro gi-impeach pagid mi diri. Okay see nawa na lala ay pautog daw na basta kanon. Hilaw or hinog. Ang among giluto ron guys, saging na pud saging. Saging, maglungag big saging. Yan ni kabibo. Purple Team. Ibangko guys, magbangko na lang taning bahol sa unang panahon daw ni wa mo pay tae. Bantay mama, ni tao. Tabirak ko nila dito guys oh to. Magkuha tag dahon. Dahon sa saging. Okay, happy na ang kuan guys. Happy na sa saging. May mga plato. Oy, kay wa man tay plato, wa man tay planggana. Oh, saging. Oh, see? Oh. Katawuan lang ko nila oh. Hadlok lagi ni ay. Sila ra joy nagbuot. Asa ipatungod. Pagkapait na mo. Layo-layo na bigid mi ay. Zipper na gyud atong. Sa naman ni oy. Pait. Wala kay magkadungog sa iyang tingog. Buwang-buwang ni mga mamad agko kay tingog balihin ko. Magbuhat ko og lamisa dire. Mobalihin ni guys. Kuwi na unsa mura dari mi ari-ari.
Dere mi kay murag naanagyud mi luyo sa eskwelahan gipapahawa na pud mi kay ang among mga tingog dagko kayo. So dire na lang gyud mi perti nagyud na mong layo ah. Ta. Paitan. Okay, dire mi balay ni nila sa una o kani. Kani ako ni kadapli na. O dana. Dire mi mga un. Dali ra gyud kay mi istoryahon. Ang buto eh. Luto na mo sa akin. Okay. Sige na, okay na na. Uy, makita ra tat sa mga anak ko, narao. Okay, play na. Play na. Okay. So, nahilom ang mga marites. Kaya nangaon namin, luya ginang. Oo, niya rin, igatod ni Kuan. Kasi bawal ang ino. Sige na, kaya, kaon na mo. Sige, taga-is mo manchi. Pungko, Miss Daplin, pungko. Sa Daplin ka og saging. Wagi klaro dili ay tubig yun nga. Hingin na pud mi abto kasapa daw mi kaayo. Badlong mi. Delikado mga lusnuan na hinuon kay gabok. Dong, nabot na gyud mi diri dong. Dito mi dapit sa kamang Minlan ni. Duoy kay gini. Nagla la? Wala. Ingon biya ako nga ayaw lagi na. Ala. Bata nang lili sa bintana. Okay.
ka og saging mahaw dis kasagbutan kay bawal naman gyud mi sulod sa school. Diri na lang mi sagbutan no. So dito sila mahaw. Pagkaluoy-luoy gid sa mitay nakadungog ani magpabuhat mig waiting sheet nga para lang gyud sa mga mama. Ay piting luuyan na nami diri na mahaw. Sus, paita og muulan ani ang butasa mi pasilong ani. Sao na lang. Guys, busog naman mi, nagbulag-bulag na min tanan o. Iyahay na min pamungko ito na ining daplin to, isa o. Busog na. Busog na to, yung ba na itong luyo. Iyahay na lang yung taon mi, pangita ani. Kaplastaran, interest sa gulat sa mga bata. Ang uban na adito sa layo, na itong kalibunan ay. Tara o, tayo mama dato. Ako diri, naglingkod ko aning magic chair bi aning iniduro. So, maurasan niya to ang vlog karon. Bye bye guys, thank you for watching.